Sa wala pang nagsugod sa kurso nga social work, nagtuo ko ang social work usa lang nga trabaho nga focus sa pagtabang sa mga tao ug paghatag og financial assistance ug mga timan sa mga bata nga may problema. Akong unahuna kay maayo ang ilang trabaho kay nagtutok lang sa paghatag og mga serbisyo pagsulbad sa mga personal nga problema sa mga tao. Murag straightforward ra kay ang social work akong ginuhuna makatabang sa mga tao pero walay labot sa uban pang aspekto sa ilang kinabuhi. Sa akong paglantaw kaniadto, ang social work isa lamang ka trabaho nga naghatag direkta nga tabang sa mga tao. May mga ideya sa social work kay trabaho ra sa mga tao nga magtabang sa mga pobre. Maghimog proyekto ug magpakitag malasakit sa mga marginalized nga sektor. Ang akong tan-aw sa social work ay medyo simple ra. Murag trabaho lang sa mga tao nga maghatag og ayuda sa uban ug nag-focus lang sa pagresolba sa problema sa laing tao. Apan, human sa usa ka semester sa pagtuon sa social work, nakaamgo ko kini nga propesyon nga mas lawom ug komplikado kaysa sa akong gipaabot. Ang social work dili lang sa paghatag og direkta nga tabang, apan sa kini sa pagtabang sa individual, pamilya, komunidad aron masulbad ang ilang problema ug makabot sa kauswagan. Sa klase, gipasabot sa social work nga adunay foundational values ug principles sama sa pagrespeto, dignidad sa matag tawo ug social justice ug human rights. Usa sa mga butang nga pagbag-o sa paglantaw mao ang pagtuon sa laing-laing theoretical frameworks ug nga intervention nga gigamit sa social work aron masigurado nga epektibo ang ilang pagtabang. Nakita nako ang usa ka social worker kinahanglan adunay analytical skills ug critical thinking ug emotional resilience aron ma-address ug ma-complex ang problema sa mga kliyente. Nakaplagan nako nga social work di lang bahin sa pag-alagad, apan bahin usab sa empowerment, paghatag og gahom sa mga tawo aron sila mismo makatabang silang kaugalingon. Sa akong pagtuon usab, napagtaas akong awareness bahin sa systematic issues sama sa kahirapan, gender equality ug discrimination nga mao'y rason sa mga social problems. Nakatun ako ang social works di lamang naghatag solusyon sa individual nga problema, apan usab kaaktibong advocate alang sa structural change ug aron mapauswag ang kitabuk-an nga kahimtang. Sabtan nga trabaho usa ka social work di lang kutob sa pagtabang sa mga pobre ug sa mga bata. Mas lapad ug mas komplikado siya kaysa sa akong ginahuna. Dili lang financial assistance ang ilang gi-offer, apan usab sila ang advocate sa mga katungod sa marginalized sectors sama sa tawo nga nasa kalisod nga makabahin nga na-abuse ug uban pa. Gituuhan nako ang social work usa lang ka interdisciplinaryong field nga nagkalangkob sa pagtuon sa social issue, mental health ug human rights ug ang sistema sa komunidad maghatag og impact sa kinabuhi sa mga tawo. Wala na ako damha ang social work naghanlan og lawom nga pagsabot sa mga teorya, mga ethics ug mga prinsipyo nga mag-guide sa trabaho sa social workers. Sa katapusan, ang akong paglantaw sa social work human sa usa ka semester kay mas natin-aw. Mas dako nga akong pagrespeto sa profesyon. Kini di lamang usa ka simple nga buhat sa tabang, apan usa ka profesyon nga nagkinahanglan og dedication skills, og heart alang sa pagkabana o pagkagbisog alang sa kayon sa tanan. Ang akong pre-entry assumption na sulbad. Ug nahimo kining pagsabot nga social work usa ka importanteng trabaho pan-aw alang sa maayong kinabuhi sa tanan. Sa akong pagtan-aw human sa usa ka semester, akong nasabtan nga social work usa ka dakong buling disiplina nga natan-aw sa holistic nga pag-uswag sa tawo sa komunidad. Dili lang sa pagtabang sa individual sa adunay problema. Busa ang akong pananaw sa social work sa mga tao. Apan kini usa ka profesyon nga nag-ampli para sa mas lawom nga pagnuna sa og prinsipyo sa pagtabang, empowerment, pag-uli sa dignidad sa mga katalingban. Kung nasabtan ang pre-entry assumption nga akong ginahuna sa una. Ang social work dili lang it's about giving aid. It's about understanding, facilitating change, and empowering people to make sustainable improvements in their lives. Kini, usa ka propesyon nga puno sa kalipay ug kasakit.
Pero kini usa ka oportunidad nga maghatag og positibong epekto sa katalingban. Ko ang social work di lang sa magtiman sa krisis. Sila usab magtrabaho sa mag-preventive nga pagmagi aron malikayan ang problema nga umabot. Sama sa edukasyon ug counseling sa pamilya ug mga bata. Sa akong pagtan-aw human sa usa ka semester, akong nasabtan nga social work usa ka dakong buling disiplina nga natan-aw sa holistic nga pag-uswag sa tawo sa komunidad. Dili lang sa pagtabang sa individual sa adunay problema. Busa, nasabtan nga trabaho usa ka social work di lang kutob sa pagtabang sa mga pobre ug sa mga bata. Mas lapad ug mas komplikado siya kaysa sa akong ginahuna. Dili lang financial assistance ang ilang gi-offer apan usab sila ang advocate sa mga katungod sa marginalized sectors sama sa tawo nga nasa kalisod nga makabahin nga na-abuse ug uban pa. Gituuhan nako ang social work usa lang ka interdisciplinaryong field nga nagkalangkob sa pagtuon sa social issue, mental health ug human rights ug ang sistema sa komunidad. Maghatag og impact sa kinabuhi sa mga tawo. Wala na ako damha ang social work nagranlan og lawom nga pagsabot sa mga teorya, mga ethics ug mga prinsipyo nga mag-guide sa trabaho sa social workers. Usa sa mga butang na pagbag-o sa paglantaw, mao pagton sa laing-laing theoretical frameworks o nga intervention nga gigamit sa social work. Aron masigurado nga epektibo ang ilang pagtabang, nakita nako ang usa ka social worker kinahanglan adunay analytical skills ug critical thinking ug emotional resilience aron ma-address ug ma-complex ang problema sa mga kliyente. Nakaplagan nako nga social work di lang bahin sa pag-alagad, apan bahin usab sa empowerment, paghatag og gahom sa mga tawo aron sila mismo makatabang silang kaugalingon. Sa akong pagtuon usab, napagtaas akong awareness bahin sa systematic issues, sama sa kahirapan, gender equality, o discrimination, nga mao'y rason sa mga social problems. Nakatun ako ang social works di lamang naghatag solusyon sa individual nga problema, apan usab kaaktibong advocate alang sa structural change ug aron mapauswag ang kitabuk-an nga kahimtang. Apan human sa usa ka semester sa pagtuon sa social work, nakahamgo ko kini nga profesyon nga mas lawom ug komplikado kaysa sa akong gipaabot. Ang social work dili lang bahin sa komplikado, di lang bahin sa paghatag og direkta nga tabang, apan sa kini sa pagtabang sa individual, pamilya, komunidad aron masulbad ang ilang problema ug makabot sa kauswagan. Sa klase, gipasabot sa social work nga adunay foundational values ug principles sama sa pagrespeto, dignidad sa matag tawo ug social justice ug human rights. Sa akong pagtan-aw human sa usa ka semester, akong nasabtan nga social work usa ka dakong buling disiplina nga natan-aw sa holistic nga pag-uswag sa tawo sa komunidad. Dili lang sa pagtabang sa individual sa adunay problema. Usa sa mga butang na pagbag-o sa paglantaw, mao pagton sa laing-laing theoretical frameworks o nga intervention nga gigamit sa social work. Aron masigurado nga epektibo ang ilang pagtabang, nakita nako ang usa ka social worker kinahanglan adunay analytical skills ug critical thinking ug emotional resilience aron ma-address ug ma-complex ang problema sa mga kliyente. Nakaplagan nako nga social work di lang bahin sa pag-alagad, apan bahin usab sa empowerment, paghatag og gahom sa mga tawo aron sila mismo makatabang silang kaugalingon. Sa akong pagtuon usab, napagtaas akong awareness bahin sa systematic issues, sama sa kahirapan, gender equality, o discrimination, nga mao'y rason sa mga social problems. Nakatun ako ang social works di lamang naghatag solusyon sa individual nga problema, apan usab kaaktibong advocate alang sa structural change ug aron mapauswag ang kitabuk-an nga kahimtang. Sabtan nga trabaho usa ka social work di lang kutob sa pagtabang sa mga pobre ug sa mga bata. Mas lapad ug mas komplikado siya kaysa sa akong ginahuna. Dili lang financial assistance ang ilang gi-offer, apan usab sila ang advocate sa mga katungod sa marginalized sectors, sama sa tawo nga nasa kalisod nga makabahin nga na-abuse ug uban pa. Gituuhan nako ang social work usa lang ka interdisciplinaryong field
nga nagkalangkob sa pagtuon sa social issue, mental health o human rights ug ang sistema sa komunidad maghatag og impact sa kinabuhi sa mga tawo. Wala na ako damha ang social work naghanlan og lawom nga pagsabot sa mga teorya, mga ethics ug mga prinsipyo nga mag-guide sa trabaho sa social workers. Sa akong pagtan-aw human sa usa ka semester, akong nasabtan nga social work usa ka dakong buling disiplina nga natan-aw sa holistic nga pag-uswag sa tawo sa komunidad. Dili lang sa pagtabang sa individual adunay problema,